Surtihan nimo ba sa? Gisugot gid kang Lian. Bisag layo ra kay nga gap sa inyong kahimtang. Lado ko na sila din sa ato, diba? Pila ka buko ng negosyo nila din eh. Mulang, o ka nakasurti pagid bay. Wa magtanaw sa liyan sa akong kahimtang. Oh, klaro man bay. Maklaro gid na ako nga bisag dato na sila pero simple ra kay siya, diba? Loki kay humble pa gyud. Abi niyo bay, sukad nga naila-ila na ko siya o sukad sa adlaw nga gisugot ko niya. Mas milapad nga akong pangandoy bay. Mas ganahan ako nga magkugig maayo bay para pohon komportable gyapon ang iyang pagpuyo. Oh, kung ako naman lang sa dinong tingali, mausab. Kung makauyab kong parehas ni Lian, magkugi sa guwi. Kuwapa na, unya buutan pa yun. Swertihan mo ba eh? Pila na ganin mo katuig? Magduha na katuig bay. Pila katuig? Nya, wapa dyan ka gipaila sa kwan? Sa iyang papa? Wa pa bay. Nagguwat na lang sa ko kung ano sa siya andam. Kulbaan ko, babe. Ayaw pahalatang agitulbaan ka. Relax lang. Ako'y bahala. Yan. Oh, Dad. Amin ko. Kiso ba rin? Mayang gabi, tito. Dad, si Jeric di ay akong uyab. Uyab. Kalusa lang. Dad, sorry ha. Mag 2 years na ni Jeric. Karon pa lagi ko na ikaisog ay pila ilas yan mo. Kaniyot ang ka. Urang ipakalitan ko na. Dad. Excuse na ha. Iyo. Nagigistoryas ko sa kuwan. Sige, tito. Anil ako magpaabot. Murag wa malipay ang daddy ni Leanda. Ang padagan at pila ka mong negosyo, yan. Kung nahibaw ka yun, ikaw na ang daddy. The next few years, ikaw na. Kuya, mamili lang yung dalag kasama nila. Dad, Uy. enough. Jeric has nothing to do with our business. Personal life ni Nako. Pero eventually, he will become part of it. Kung siya gusto mong iwan. Kinuok ko. Wala. Sorry, Dad. Pero nasayap ko sa kapagdaan ni Jeric nung gabi una din sa ato. Jeric, let's go. Mamaya na din Yes! Dali na. Doon na ba'y nausab sa imong love na ako? Of course, Dad. Dali ko gusto nga pagkunahon na ka, ana. Dili sila makapaghilapot na ako kung kinsa akong uyabo na pilion nga akong ikarelasyon. Salamat, Leon. Mahal gid ko nimo. Ingon ni Ana, di ka kamahal, Jeric. Isaan ako, Leon. Uhon, ihatag na ko ang klase sa kinabuhi nga deserve nimo. Nga naman ni Leon. Tagsan lang kayo mo reply sa akong mga message niya. Tawagan ako eh. Hello? Leon, salamat nga nitubag ka. Babe, suminit tabuin mo. Di naligi ka mo reply sa mga text. Jeric, sorry kayo ha. Busy kayo ko ron, good. Mutawag lang ako ni mo kung kanas ako available. Sige na, bye na. Hello? Hello? Amli, I love you. Nga naman ni Leon. Kalit nagkausab. Oh, mo na bay. Nakita na ko si Lian kausa. Misak kay sasakyanan sa usa ka lalaki. Gwapo ra ba? Tinuod ka ba eh? Tingaling na sayop lang ka eh. Di na mahimo ni Leon ako eh. Ambot lang lagi. Ambot lang sab. Kaya ako dili ko gusto nga hugawan ng imo na. Pero susiha lang. Basin ikaw rin gibuang. Bay Rickson. Recorded by X Thunder Gaming. Di pwede. Dili ni pwede. Kinahanglan ako masiguro nga dili tinuod ang gisulti ni Bay Rickson ako. Bahin ni Leon. Si Leon. Hello? Leon? Jeric, kalimtin ako. Basta na ka matigbuag ni mo. Leon,
Human sa pila ka adlaw nga sige ko gunahuna kung naunsa na ka. Kay wa na kay klaro unya. Unya karon manawag lang ka aron makigbuwag nako. Sorry. Pero dili na ikaw kumahal. May lain ako. Lian. Ingon ana lang ka sayon. Please lang. Hulungin ako. Dili na ko nimo. Salamat na lang tanan. Oh, Lian. Hello? Hello, Lian. Kita. Atuon ko siya sa ila. Lian! Lian, gawas niya! Lian! Lian! Jeric! Jeric, kung sa ba? Ayaw pag-iskandalo din eh. Masabta ko! Kung anong kalit kang nausab. Kung anong imo kong buwagan. Jeric! O sa rason, ha? Tubag ako unsay rason. Yan! Kung sa'yo na mo? Kinsa siya? Kinsa man siya ka? Dili ka akong gipangutana. Lian, tubag ako. Kinsa siya? Eh, Jeric, kung sa Kinsa ba? siya? Kung sa ba? Gusto na! Ayaw pagkapila-pila! Kinuha ko! Ruby, nagtugo ang ibang ilong! Gustod ka mo apel sa away nga manag-uya ba? Gusto na, Jeric! Lian! Gusto niyo ka mahibaw sa rason? Oh, Tungod kilayo na kayo kang Ruby! Gusto kong daddy! Ayaw namili man ko niyo mga aside sa wakay pangandoy! Marumbado pagit kang dako! Kung ikaw mang minyuan, o sa may kapangambog di mo na ako, ha? Sa akong pamilya! Si Ruby maayong estados kinabuhi, pero ikaw? Tanawin ko di mo kaugalingon! Di bagong polo shirt mag-isod pa kang palit! Lian! Gusto ko makadungos tinuod, diba? Pas mo ni tinuod. Giagwantarte ka. O nangita na kong timing ko kanus ang husto nga buwagan ka. O salamat sa mga pag-iskandalo. Ihatagag ko ni magrason nga buwagan ka na yun sa hingpit kong gabi una. Dili na tinuod. Lian, naibaw kung dili ka ingon anang klase sa pagkatao. Sultigos tinuod, Lian! Gusto pag ikaw makadungog laing tinuod. Mas maayo pa si Robbie sa kama kini mo. Oh, Wa ka siyang kumingking. Pero sultihi ko, nganong angay pa kung mapabili ni mo. Lian! Bay, gusto na, bay. Gusto na, daghan na kay kagnainom. Masag ni ko, bay. Gusto lalago ipagawasan ako gibating kalagot, bay. O gumanin ni, bay. Saad ako. Natarungon ko na akong kinabuhion, bay. Ug ipanaw na ko ni Lian nga sayop yung gituhuan ako. Bay, Jeric. Wow, ha? Dako ang nag-improvement, ha? Ha? Siyam katuig ka nga wa makauli dito sa Pilipinas, no? Ingon na gid, bay. Pero karon talawa. Nalaki ka galingon nimong mga negosyo. Nya, na gipadagan din sa ato. Unya, naasag kay kuan mga tao. Bunga ni sa kong paning kamot, bay. Ya, kano sa mga magminyo? Hi, love! Nana si Stacy. Kano sa man yung plano mapagkasal? Hapit na. Hapit na. Wa pa mi maka-decide sa date, Rickson, pero hapit na gyud. Ayay. Nanasan mi mga plano gyud? Wow. Happy kay ko para ninyo. Ni Stacy, bay. Salamat, bay. Paspasin ninyo. Ha? Paspasin ninyo. Ako, nakatulon ako. Pero kamo, magsugod pa lang. Puhon, Rickson. Magbartaw niya gabi eh. Oh, ganahan kay ko. Kan na. Sukad lang nauli ko din eh. Pag ko nakalaagda. Sige ba? Nga. Masa mga oras ha? Kita ro dua? Order na tabi. Sige bay. Ngawag sa kuguiter ha? Miss! Miss! Psst. Oh. Patay! Si Lian bay? Oh, Lian? Good evening, sir. Here's our menu. Lian, waitress ka din sa bar? Bay, kaya ta. Dali, dali. Dali. Jerry, what's ba?
May din ni kayo itaw. Karusulti ko. Nganong ni ka sa bar magtrabaho. Ipagkibiyaan mo ko nimo tungod kay matod mo. Wa ko'y pangandoy. Unya karon human sa pila ka tuig. Nakit-an lang ti ka dini nga nagtrabaho ka? Wala kilabot, ana. Uso nilabot, ha? May pakigihapon ko ni mo liyan. Tungod kay hangtod karon. Gikaon gihapon ko sa akong kalagot liyan mo. Jerry. Buhiin ako. Bumalik na ko sa akong trabaho. Kuhaon ka lang iyong order. Umu-out na ko niya anong tawad-tawad. Shit! Unsa pa may labot ako niya? Ma'am, muulan ako. Thank you. Yan siya maniron. Sige, magkagtanaw ni Lian. Bay, sundan ako siya sa gawas. Unsa? Kumusta yung mga dilaw? Na, Ethan! Good boy na ka? Oh, ma. Good boy naman kay ko. Oh, Good boy na kay ko ni Papa. Maayo noon. Ito na ta? sila gidi ay nagkadayo ni Ruby. Love, nais ko lang nga gusto kang invite on for speakership. Imunin ko nga hon? Ganahan ko na. At least, makashare ko sa akong life experience bayan sa business. Okay. Ako nang iset nga date, ha? Okay, thank you, love. In conclusion, as we move forward with this exciting new initiative, let's remember the potential we have to achieve great things together. Thank you for all your time and attention today. Dagan man event ning eskwelahan ni Nerong. Naaman sa day family day. Wa pa man ako, Mama, teacher. Oh, Imong papa di ay. Dili man pwede si Papa. Kay birthday man siyang anak. kunwa ko masayop. Anak mo ning Lian? Ma'am? Hi, ma'am. Oh. Ako naliw ba niya? Ha? Ay, kabla ka, ma'am. Kaila mi sa iyang mama. Di ba Lian ang pangalan sa imong mama? Dong? Oh, oh. Ay, kabla ka. Ma'am, ay kabla ka, mama. Di ko daw tang tao. Actually, gi-invite ko din sa eskwelahan for speakership. Uy, sa ato pa. Ikaw di ay si Mr. Jerry? Oh, ma'am. Ako. Hala, kanindot unta ako nakadapa kong cellphone. Ha? Ay, magpa-picture gid unta ko nimo, sir. Unsaon? Sikat ba imong pangan dinhi sa atong lugar kay daghanam kag negosyo nga gipadagan dinhi. Karon pa ko makakita sa imong itsura. Mapo man di ay ka, sir. Tuod. Na, udwa pa tingali ko makailaan ning Ethan, no? Tingali maaan gud ka nga ikaw may iyang amahan. Parihas magud mong naong gud, oh. Ha? Ay, helooy maguding bataa, sir, good. Kada family day na lang, gyud. Kadaduhaan ko na abay mo tungan niya as father figure. Unsa? Iyang papa di ay? Ay na, ama-ama ra, sir. Wa man gini say papa, good. Ambot, basta kay sa iyang birth certificate, wala may gideclare nga papa dito. Unsa? Kinuo ko. Nak, sorry. Sorry, nalimot gid sa mga family day ninyo karon. Okay na, Ma. Gikuyugan siya ko ni Tito Jerry. Sige na. So, nasabay. Og, thank you sa paghatod sa akong anak din ni. Mao na nimong gipuyan? Wa ka nilabot pa, anak. Kinsay amahan ni Ethan? Tubag ako. Kung di ka gustong ukayon pa na kog maayo ang kinabuhi sa bata. Tubag ako, Lian. Jerry, kung sabihin kita nulti ni mo. Naibaw ka, Lian, kung unsay buot na ko ipasabot. Kinuha ko. Ako siyang anak. Jerry. Tubag ako. Oo. Anong gitago man nini mo na ako?
Sabihin na tabo ni mo. Please. Dili ko gusto nga sa mo ko ni mong kinabuhi. Okay na ka. Dili ko gusto nga birahon pa ka na ko paubos. Deserve na ako nga may baw sa tinuodlian. Okay. 9 years ago, our business went really down. So kinahanglan ko mo focus that time. Mo nagtagsa na lang kay ko makatext ni mo ato. Tungod kay dili ko gusto nga maamong ka sa mong problema, knowing nga daghan kag asikaso ato para sa pagtuman sa imong pangandoy. Og si Ruby. Wa gyud ka kami. Gihimo na to na ko rason aron mas masakitan ka. O palayaan ko nimo. Lian. Doon ako'y katungod nga may baw atong panahon na. Tungod kay uyab ko nimo. Sa ako nang giingon, dili ko gusto nga maamong ka. Kung nabuhato na ako. Oh. Nahibaw ba ka sa dahil bankrupt among mga negosyo na priso sa dakong daddy for staff, ha? Usa. O until now na agya po dyan sa prisuhan. Do you think kung nahibaw pa ka sa akong mga problema, mularga ka kagdayon para ipadayon mo mga pangandoy? Dili, Jeric. Tungod ka nahibaw ko itong panahon na wakay dili kayang buhaton para nako. Oh. Ang ganahalan ko mo desisyon ng ginato para sa imong future. Dili ko gusto nga i-drag down tigas akong problema. Lian. Mau, please. Sige na, pauli na sa inyo. O gagan, salamat sa paghatod ni Ethan. Okay, sige. Mupauli ko. Pero kinilang gitiman eh. Kuhaon na mo balik. Hatagi lang kong time para isitol ang tanan. Balik ko mo. Jake. Unfair para ni Stacy pero di sana ko may mong limda ng akong kaugalingon nga hangtod karon. Si Lian paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Ug mas nisamot pagyud ang akong urge to win her back tungod kay may anak naman Demi. Ug karon nangita pa lang gyud kog timing nga masulti nako ang tinuod kang Stacy. Dini nilang kutob. Daghang salamat. Ariman. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalan, kaagi ni Jeric nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan, Blue. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Andun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.